Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang tema nga atong isgutan karon mao ang pagmata ug pagbalik sa anak nga mausikon. Apan sa dili pa kita magpadayon kung ikaw adunay gugma sa pagpaminaw sa mga espirituhanong content kini nga video para gyud kanimo. Apan kung wala, ayaw usiki ang imong panahon, skip mo na lang kini nga video. Kung kini nga video nakatabang sa imong espirituhanong pagtubo, ayaw kalimot sa pag-share sa uban. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios ug dili ang usa ka pundok, relihiyon o simbahan. Aron makita ang tibok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong. Para sa tibuok nga istorya o konteksto, basaha ang Lucas 15:11 hangtod 32. Sa Lucas 15:17 mao kini ang atong mabasa. Sa dihang nahimata siya, miingon siya, bisan ang mga sulugoon sa akong amahan may daghang pagkaon, apan ako mamatay dinhi sa kagutom. Ang sugilanon sa mausikong anak o prodigal son, usa ka pinaka mahinuklogon nga paagi sa paghulma sa atong espiritual nga kinabuhi. Kini usa ka istorya nga puno sa kahayag sa pagkonsensya, paghinulsol o kaluoy sa amahan nga andam mo pasaylo. Ang batan-ong lalaki sa iyang kahinam nga sulayan ang kalibutanong kinabuhi, nga layo sa amahan, mipili sa iyang kagustuhan, gikuha niya ang iyang bahin sa bahandi gikan sa iyang amahan ug milakaw sa layo nga nasod aron siya dili mahilabtan. Didto naghimo siya sa daghang sayop nga pagpili, gipasagdan niya ang iyang kinabuhi, giwaldas niya ang bahandi nga gikan sa iyang amahan o gipahimuslan ang kalibutanong kalipay. Apan sa dihang nahutda na siya sa tanan ug wala na higala nga iyang kaduulan, nahimata siya sa kamatuoran. Nakit-an niya ang kalisod sa kinabuhi nga walay amahan og didto naghinulsol siya og mipili sa pagbalik. Dili sayon ang iyang desisyon sa pagbalik, puno sa kaulaw ug kahadlok, apan ang iyang amahan nagpaabot, midalagan paingon kaniya og migakos kaniya nga walay pagsubli sa iyang sayop nga desisyon sa pagbiya. Upat ka mga punto nga angay natong pamalandungan. Una, ang kalibutan malimbungon. Ang mga desisyon nga layo sa kabubuton sa Ginoo kanunay magdala og kapildihan o kasakit. Sama sa anak, daghan kanato nahimong biktima sa atong kaugalingong tinguha. Ikaduha, pagmata og pag-angkon sa sayop. Ang tinuod nga kausaban magsugod sa pag-angkon nga nasayop ta. Sa dihang nakapamalandong ang anak sa iyang kahimtang, diha nagsugod ang tinuod nga pag-usab. Ikatulo, ang pagbalik sa Ginoo dili kaulawan. Bisan unsa pa kadugay o kalawom ang atong kapakyasan, bukas ang kasing-kasing samahan sa langit nga modawat kanato. Dili niya tan-awon ang atong sayop, apan ang atong tinguha sa pagbalik. Ikaupat, ang kalipay sa langit. Sa matagbalik sa usa ka makasasala, magdala og dakong kalipay sa Ginoo. Sama-samahan sa istorya, gisaulog ang pagbalik sa anak ug wala balik-balika ang iyang kasaypanan. Ang atong pag-ampo, Ginoo pasayloa kami sa among mga sayop nga pagpili nga walay pakigsayod kanimo, tabangi kami nga sama sa mausikong anak makahigmata og makabalik sa imong presensya samtang buhi pa aron dili masilyuhan ang among sayop nga desisyon. Salamat sa imong kaluoy nga walay paglubad. Amen. Higala, nakabay natun-an sa imong nabatian ug naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong mubo nga pagtuon og pamalandong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.